presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kiniga po ng inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Litoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan nga atong magtatampo si Litoy. Usahay ba kini sobra ta kabuotan o wa taon kay libong taon? Usahay makalagot ba kay ang buhatag yung problema mao mismo ang imong kaugalingong asawa? Kung ano nino inaniyon ako pagsugod samtang naginom-inom is duha ka Pedro, Peter Dios ug Peter Pungasi Largastar. Naata to Father si Peter Monteron, Father Peter Monteron, wa man mo re larga. Aroy, aray, aroy, darling na unsa ka ba? Lingaw sa taning kanta-kantataan. Ay, Florida. O, pre. Si Paring Bino, siya man ang nagungan eh. Ay, Florida. Muinom rin yun ni taon niya. Sugra ba taon kayo na muinom? Taguin ang botilya, pre. Taguin ang botilya sa Fighter 50. Kaya ito nga bolran na niya. Asa man ako ni ibutang? Wa mo ba ni ablihi? Ibutang sur ka. Ibutang din dito. Pida, maror man ito, hana. Sukya ni muinom. Nya. Storya rin tampo. Bida. Di gani ka maong mo ambot bisag ayos na lang. Kandahan yung tawaan na. Pre, nana. Nana eh. Pudong na din eh. Ay sabahang nag-inom ka. Murag, gikan na lang nanagat, pre. Ambot lang ka. Hilom na. Nana, padong na. Oy, pre. Pinok. Ikaw na, pre. Oh, ako rin, pre, oy. Huwag kailan sa kong inaktan, pre. Nga, murag pinag-James Bond man eh. Yatis. Yaw. Murag asin ko ni Ray bitaw. Lagpot-lagpot ibutil. Ay, no mo, pre. Oh, ay, hindi kayo pag-arena ko, pre. Wa, pre. Jami-jami rin si Peter Rockstar. Nakanta rin, pre, ay. Okay, si Peter Dios. Uy, mauba. Sayang. Abay na kong nag-inom mo da. Wa, pre, ay. Naarabot na ko yung dakong lukos da. Ha? Ano ya, kugita. Lami kayo na para sumsuman ta na. Unsa? Morbida, no? Ay ba, nagdari kang nukos ko kita, pre? Hala. Uy, kalami ko naming isugba. May nang sumsuman. Kanay, kanindot, ani. Sumsuman ta din na ito. Waman di mo mag-inom day. Abay na kung nag-inom mo kay. Parang sumsuman ito din. Ikaw ba, kuuton ko ni mong lobot. Ikaw ba, kamabaw sa imong lobot. Dali, ikaw kumidya. Pre, kuwato rin ako sa kaumper ka. Inom ta kay Nas Marie Pindog. Aw lang ato ko. Abi na ko way inom ron. Ano ba susuman? Bida ko utong itlog. Naunsang taon kay mingon kang nga naa magyud naunsang. Nay! Sa ato ba? Inom ni tani ron. Oh, yung sabre. Pre,
Dada rin dakong kahon. Dakong kahon itong usa ka kahong beer. Dada rin. Dada. Birkol! Birkol, oh. Wow. Wow. Nawa na, uy. No, kayo. Uy. Okay, paduwang nahapit ang Birkol. Hapit na. Bugnawa ni. Abli na yun, me. Abli na yun. Orang. Ay, magkuha ang sundanan. Para sa sugbaon. Abli! Noon sa mga pribidok, ingnuti ka, kung mo ingon gali ko kwa, na ana! Amok. Abli! Able. Ang parsugba, asa man? Dali. Uy, abi ato sila waning nonon be. Sige, inom sa. Noon sa. Kami pa inom na yun. Nawa, uy. Nawa. Bugnaw kay na, gikan na Mate. krip. Sa ako na ingon ni mo pre. Muingon gani ko kwa na agyo na. Matay. Ha? Abi Ayun na. ko wag yung tayo inom, Roda. Oo, nahuro taman di mong duha ka botilya taon nga beer, ha? Asaw kong gitang lukos, pre! Asawan! Asa! Munday ka mag-ingon ko, pre. Sa'yo ako mingon, ha? Sa'yo ako mingon! Noon sabi ka, pre. Ha? Mingon gani ko na, ha? Ha? Kung moingon gani ko nga na, wa, yun na. Kigol sa itoy, di mo, bida! Kidort ba ni mo, eh? Di ba? Bro, saan? Kidort dili. Pagkakidot na isang timo, inong sa magkaoy. Wade kay klaro, pre, bino. Pusa ko pa ka botilyang beer. Ha? Og ba na natin iwason? Pusa na. Pre. Pusa na. Mag-inom ba magkata, pre? Porbeda! Napakilag ka, pre! Mayo noon. Na ako'y lakaw. Tiwason to na yung Ay, unya na, naaligi ko'y lakaw. Mao gani, pre. Daan mo kang maingon nga, basta naaga ni, wag yun na. Unya, naaga kay lakaw. Sa ato pa, wag yun na. Wag yun ko'y daganan na niya akong kumpare nga, grabiha mo inom. Kabaog yung hitang lusot. Nahurot yung ko sa taon mo. Yaway sum. Unya. Nag-inom na mo ganina, Dong? Kami naman datos pare rockstar bro na kalit mo tungas Kasi prebino. kauban mo? Pare rockstar. Kuya, walang gana na niya, no? Peter rockstar pare decides. Adios. Kanan, di si Saya. Sana tadi Kalit na tungas prebino kay. Mga marukoy kinis prebino kay. Nga naman, day, Dong. Nailan ko sa kagwang marukoy gyud kayo. Ingon siya nga dakon siya nukos na dakong kugita. Oh. Para ko sumsum. Pero wa man di ka nakangilid-ilad lang eh. Oh, ay sige lang dong, oy, anak magid na. Dinhi sa kalibutan, duha ra magid ka klase sa tao ang naa dinhi. Ha? Unsa man na de? Ang mangingilad ug ang ilarunon. Waki mercy! Time sa argoday, Linda. Hibaw ba ka unsay meaning ana sa Spanish anang Linda? Unsa man? Cute. Wow, it's me. It's me that you're looking for. Ay, buwal-buwal eh. Wakom lipay ni mo. Tinuon sa na. Sa mga Pare, ay. Linda. Ha? Ako, pagtuon mo na ko, ilarunon ko. Ha? Kay dili di ay. Nga, nagpailad man ka, be? Dili man ko dahil. Ingani mo rin mga tabo. Kana si Paribinok ba? Basta doon na inom. Mauli ko sukeng bulala tao na mo. Nya. Unya, mura ba tao ikatampo na O antong rag istorya. Unya ang istorya, balik-balik ra. Mao to nga pagkita mo gadong, amo gitaguan galdaling biraon. Para ingnon nga wa mi mag-inom. Nya ningon man siya nga, wa din mo miinom. Papers to doon. Dar makuglukus taon ko gita dakor ilambi kito sumsum. Nya. Mo to nga ako giingnan taon si Peter Rockstar nga. Dari kag nukos pre. Pastilan. Wagi ko kay bara. Peter Rockstar. Andam-andam niya. O niya ako sa giingnan dahil. Moingon gani ko gwa pre binok. Nakaagyo na. Mao to kay no yun mi. Sus pagpangitan ko siyang nukos nga kugita. Miingon sa kanan pre. Moingon sa gani ko na. Wag yun na. Waki mercy. Pik-pik ang ilong, be. Pak. Linda. Ay. Linda. Cute. Mo na, ayun, nailad ka. Nailad ko. Pero sa laki ng pagkaistorya, ikaw gidi ay maoy unang nangilad. Mura kag dual citizen litoy. Ano ba?
ilarunon ka, nya at the same time, mangingilad pag yun. Hindi, no, sang Mao ginalitoy, oy. Nagpailad man ka, o nya ikaw dahil may unang nangilad. So, dual citizen ang imo. Tawag na to eh. Naturo ta. Kapatagamay niya. Balay! Paong karon. Mao ni ako asawa, maglibog ta. Asa yung ganyan si Pusta na ako ba o ato siya mulaban sa uban? Mulaban yun siya sa kahani siyang bana taon kay imbis mulaban na to, mura may noog iduot ang mayo. Kunya, O, sa manlitoy, dugay pa tong asawa ni mo. ana na to ronay, watuwat lang, dali naman to. Ay, pagkalagan sa ng babayhan na, oy. Watal lang sanay. Dali, tuhog lang sa diya ba? So, raman to sisbay. Pahuwero sa kadiyo diya na eh. Ha? Kaya mo duty lang sa ako, gabi naman. Ha? Pag gabi mo ko duty, pahuway lang sa... ako, pahuway lang sa ako. Mato ko sa kwarto na eh. Watod lang na ako. Sige, pahuway sa ako kadiyo tayo ha. Sige. Ay. Baka ko aning akong tuyo, ani Rod. Maayo man to si Linda nga mo'y akong pakigsultihan, kay di ko magpangikog. Kay silito'y akong sultihan, murag lahi ra gyud. Mura akong magpanagan na. Mayo! Oh, Mayo! na may tao, kisa man karon. Mayo! Tugra ba to silito'y da? Mayo! Oh, kadiyot! Mayo, ma'am! Mayo adlaw! Oh, si Ato. Tagadiin ko, ma'am! Ha? Tagadiin ko. Ambot lang nimo. Nganong ari man ka mangutana nato? Unsa silingan ta? Tagadiin man ko. Ambot nimo. Nganong ako may mong pangutanon? Awa man ko kay baw tagadin ka. Wa ka magani may baw ako na ba? Ako ba, kolektor ko sa diin lending company? Oh. Oo. Maman ka na yung bahay ni Linda. Ikaw si Linda, ma'am? Dili, O, kinsari ka? siglinda ko. O, ikaw lagi si Linda. O, Linda, katong nangutang sa amo ba? Nangutang kag 20 mil. Uy, hoy. Pagtarong ha, pagtarong dong ha. Ikaw mo ka si Linda. Di lagi. Kinsa mo giday ka? Ako siglinda. Libog mo ka na mo, mamay. Puanggol mo Oh, ikaw lagi. Ay, lobe. Ari! Wait, maningil ako yung mamuspos mo nga. Ikihata mo sa barangay, ha? Ikihata mo! Hello. Agagay! Masara man ay! Hanggaw ka man ka. Ginan kang di ko si Linda ko. Oh, alak, iahak na. Ay, nabalihin noon naghanggawa ka. Ako si Glenda, dili ko si Linda. Uy, gaglinda ka! Linda ay, Nay, ano may problema, ani, Nay? na ang kahanggaway. Tagadiin ko na siya. Ha? Uy, dong nasaag ka? Ay! Ano wala mga katultol sa inyo? Sige nun. Wa magkakatultol kung asa ang inyo. Kay nangutana, magkagtagadiin ka. Ma'am, tagadiin lending company ko, ma'am. Kolektor ko. Og niya ako kay maningil ko ni Linda. Magpaligoy-ligoy ning usa. Kay di ko siya si Linda. Kuanggol ka man ka ha. Okay! Hala, sir, Opat na to! Sir, Nalasan! Sir, sorry kay kay, sir. Huwag yun mo magkasinabot. Dili na siya si Linda, sir. Ako nang nanay. Glenda ang pangan, dili Linda. Ako mo ay Linda, sir. Linda, day? Di day Linda. Magkakidert. Bayad ka, ma'am. La, suro oras ha. Walang pukaw. Kaya, mag-ilis ko kadali. Dong, nag-ilis lagi ka. Naka-duty di ay? Oy, karoon mo ko musugod. Paggabi mo ko day. Hala mo, pawalay ka magsulti na kuha na gabi. Ang limot ko day. Pusti ko baon na nebe. Kay gutumar ba ng gabi taon. Duty-duty. Oy, dadi ko baon day para sima-sima na ko inikadlaw na. Sige, okay, Dong. Ay, salamat kayo, ani Linda. Ay, nanadyo ko ikapalit og tambal ni tatay nimo. Kay lisod, permi na lang dahon nga lagaon namo, nga mo'y imno ni tatay nimo.
Mas maayong yun ng kanang tambal yun. Oh, unsa man sang dahon na iyang imnon di ay nay? Ay ika na kung mga herbal nga mga tanom. Mga tanom nato dito ba dito sa may kuan katong nangaupaw na. Ano man? Ay naglarot na ko ang dahon aron lagaon. Unya unsaon nga magbalik-balik man ang iyang sakit. Time ba sa sakit ti tatay nay? TB man tus una. Karon di naman. Unsa? Unsa man rin ang sakit deron? TB yapon. Pero touchscreen na. Kakidrit, ani. Day, ato na ko. Oh, asos nanay ni mo? Ito, anay, nilakaw na. Magpalit pa tug tambal parang tatay. O ba? Na, ora ba tayo kwarta na? Ito, anay, ako nang gitagaan. O mao ba? May noon na. May kwarta di ka? Sa imong bulas, Abo mo ito sa kalibo. Ako na lang gikuha akong gihatag ni nanay. Mo gikuha ang kwarta sa kong karsunis? Para bayar ba taon to sa akong gihulman taon dito sa opisina? Away, problema na. Di mo na mudagan ang imong gihuwaman ba? Unya na lang karong sweldo ni mo. Giyahak ba yan eh? Hay! Giyahak ni may hanay. Yung sulting ko haon yung kwartas kong bulsa. Probida. May gani. Kaya na ako gisipti taon para daw na ko sa motor. Ay, paita. Ito lang sa akong kuhaan ka. Ako ikapliti da. Kuhang linda. Tanaw na ko sabi. Tanaw na ko noon sa linda. Masig, makita to akong gihipos ka kwarta. Kuhaon sa gato niya. Probida no? Toras kusina eh. To siya kay bawo sa akong gibutangan nga tuwas akong sapatos akong kwarta. Kuhaon ako. Utok kami tatoy, utok. Maro ka na imong sawa. Kay hot doon kuha imong kwarta. Ida, niya, mga yun, taga lang tag 50 property. Niya hutog kuha itong kwarta. Kaway ayo. Kita yung trabaho, taga 50 pesos. Pagkabungo sa itoy. Bawa ang gina niya ko sapatos eh. Pero bahala na. Basta, di lang makuhang linda akong kwarta. Kuyaw ng kit aning si Kumil nga para daw taon sa motor. Ayan eh. Uy. Hala. May chas na ba ni? Asa ang kwarta ni? Asa ba kong kwarta? Kaya ba nagawa sa kong kwarta? Ay, nang labang magkukusa sapatos ni mo gahapon. Unya, ang usa sa akong gilabhan. Kay, ug di niya mauga kung duha duha ka sapatos pa akong labhan. Wala kay masulob, di ba? Mao nga ang usara. Unya, kay pagkuha na ko sa medyas, natagak man ang kwarta. Ha, magtago-tago, day kag kwarta da elitoy? Kisa may mong tagaan, ana. Na kay hatagang na babae, ana. Asa man, nagbisyo na ka, toy? Lisa, ikaw ba? Lisa! Linda ko! Waday, Linda, waday. Unya, nga nung nagtago-tago, magkakwarta si mong sapatos. Ako duda, nagiko ni mo. Namabay ka, no? Tao day, uy. Pagtarong si mong pagkatao? Nung tago-tago, magkakwarta na ako. Ha? Ano? Para daw to sa motorcycle, day. Motorcycle? Motor? Mukuha kong motor. Ha? Okay, say pasakyo ni mo ang imong motor. Ang imong uyap, imong kabit. Suwayili to'y. Naarab ako'y pugakhang, ha? Ugwa ko'y lingaw, tingay na! Awa niya, ikay mabuthan ato! Suwayin niyang pangabit! Day, Linda! Mao na akong problema. Nagkumpa, hinula akong planong kuha kong motor. Kaya sige yung silos kong asawa. So ko, pinawang kuha tang motor. Nga unta, magatabang matao na namo kung malakaw me. Iming sigig, padung dito sa skina, layo kayo. Saon ng taon niya kung asawa taon, bi, tabangi ko niya, bi. O sa ibuhato na ko, ani niya, bi ko no, kung kamoy pasultihon. O sa inyo, katambag na ko, bi. O sa man, kamoy pasultihon, bi. Bam, ate pres, litoy. Ito tanan, sa tanan to makaisonan. Bam, good morning, Bam. Hawa na, tunas mabina. Banbin,
Lord, thank you. Bitas na to, pala pampina. Atas ni ko rin. Gidong. Balirong naga. Kumusta mo dia? Siding Kaskiho. Bam, good morning, bam. Si Jorge Pakit o si Siding Pakit. Bibing o si Bibing. Balirong. Balirong ni. Okay, shout out po sa tanang taga Mokabok, ha? Labinugin sa mga igagaw ni Peter Rijos o ni Lorte Cabrera o sa iyang mga pagumangkon. Ate Pres? Okay, ang isendo dato karong adlaw. Ang atong sinder, Ate Pres, si Dodong, isa to, Dro? Siloy. Dodong Siloy? Siloy. Siloy? Litoy. Dodong Litoy. Ang kadis Litoy, Ate Pres, ang iyang asawa taon ka na bang abubuan, sobra. Maayot ang is Litoy, pero mga abubuan lagi kayang asawa. Ang mga kwarta taon nga iyang pang safety, makita siyang asawa, kuhaon. Nya bisan gali ang kanang mga kwarta sa laom sa brief, Ate Pres, di ba? Ang bulsa ng brief naman na bulsa-bulsa, ipasok niya dito ngayon, kuutot pa siyang asawa, porbida. Masakpan yun, Ate Pres. Anya, iyang iyang isod sa kanang liki-liki siyang lupot. Sakpan yapon. Sakpan yapon. Grabe ha, katapusan nga yung itaguan tos bidyas, iya pang gito yung baho kay ang bidyas. Sus, labhan ta siyang asawa, nakitaan ang 5,000 nga idawag motor. Lah. Oh, sakpan gyapon, giaway siya asawa. Kinsa man ang kinsa tagaan mo ana? Siya idawon nagmotor, kinsa mo kuha ang motor? Kinsa ibang gason, ha? Doon na gyud kay babae, imo pagkason si babae. 14 lang awaya, Ate Pres. Mao na nga problema siya siyang asawa. Saon man nako taon ako asawa nga di man taon mo tuong kay babae niya bubuan man kini unsa kung buhaton ani niya. Tabangi ko niyo, Ate Pres, tabangi ko niyo, bam. Unsay buhaton ako ani ako asawa. Mao niya problema, Ate Pres. Para nako dong Litoy kana Pasudol na bangko yung kwarta di dubduman. pasud lang ng isud lang kuan bangko sakto na kabidro dong isud bangko bro. Dum malang. Dum malang nya ATM lang ang gamita nya ang ATM ay Oh, tagugi. kana ATM kay kadyo tra. Kadyo tra sa Withdraw chulitso. ka. Yata sa kadali design ra. mo sinig. Withdraw nimo tagay de load ang size anyos tag 300. Kaya para indot kay ba? Withdraw na na. Withdraw na. Tawa si Emil Tapalis kaya. Sana unsa mi kung uyon papadlo man ko matiguang ko. Ba mo diay. Ano hindi man sa niya ipaibaw sa iyang asawa tanan ng kwarta gulyat. Awa lang, safety to niya bam, kay mo siya. Para mas musto Saktong sado. O ako pa ni mo dong Litoy. Sultian ni mo asawa sakto sa nimo bam. Sultian ni mo yung mga asawa nga na ako gipundong kwarta de ha para ni atong idaw na tong motor kay para di na ta mo lakaw pa dong skina kay layo kuno taon kay skina taon sila. Di kay mo yung asawa nga sweldo ron ug palitang nagtrabaho. Kay bawo siguro nya na may mga sideline na inaana bam. Di ba? Sir, kuan. Litoy. Sir Litoy, kanang na ang dili ba transparent di ay ang imong kita palitang nagtrabaho ka na imong asawa dili ba nimo i-intrigar or basig dili sa ka maumukunit yung asawa? Ako sa baba ako una nga maglain gid ka sa imong kaugalingon bam kay ang asawa hot doon magid bam. So saon nimo? Mao ba? Oh, maginya kurot, di mo sa niya binlan. Sir, kung ari ka diri sa Mateo 28, versikulo 18, miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Ug ingon man sa mga pagbasa ng adlaw karon sa 26 sa Pebrero, mga pagbasa karon gingon nga pangayo ka mo hatagan, pagtuktok ka mo ablihan, pangitaw ka mo makakaplag. Kanilang mao mga gimbuhaton nga ang imong pagpangaliyupo na lang pagampo. Og ngano man sa imong asawa nga sobra ra sa kaayo mo hikutar sa imong kita unsa may pagsabot-sabot ka mo kay mas maayo man ang unsay mga butang sa inyong magtiayon, mahibaw siya, mahibaw sa dika, di ba? Oh, lagi. Unya kanang na ang kay palitang na nagtago ka og kwarta dili masalalim tinuod og si Mrs. mahibaw na ade kay gitago dito sa imong medyas dito sa pananglitan og na may uban ko nga pananglitan ko og bonus baron gawa sa sweldo sa di ka ba ang asawa pero isip asawa mo gud isip magtiayo mas may maghibaw anay ka mo og imo sa plano nga magpalit ka kag motor imo sa tang ipahibaw mga asawa. Iya ko'y kwartang gitaguan wa man sa ni ito. Oo. Kay ingon na ni mga butanga man god usaya ang asawa mo samot iyang pagduda. Pero dili man na gyud ingon mo duda ang pagduda te pres kung way nakita.
mo. Kung wa siya kasi mo tog doon mga usa na isulti sa in English, something fishy. Oh, Huwag na simutan. kanang pagsabot-sabot lang mo niya, dangop ta sa pag-ampo kay aron ang magtiayon kay kung babalik ta sa naandan sa ari ta sa mga kaminyoon gingon man nga mas maayo nga ang Ginoo magputelwa sa inyong relasyon. Diba ingon na pare ni kasal, no? Aron magkasinabot kamo og mutunhay ang kalinaw sa inyong pagpuyo. Salamat sa pagpalagat atong tulumanon. Kung ako ang pasultihan.